Hala, mauna siguro ni Bay ni Man ng unsya. Anindot og view. Ko ano kay? Ako na kasi siguro ni kay ato mga anindot gud. Ang balay ni ng usyang ba? Ayo! Nang usyang? Hala? May anindot na. Kuan aris arius. Nang usyang! Diyan ako nang usyang! Kinsa na, itulog lang ng pultahan. Managsira. Uy! Niyan ako nang usyang! Nalit man ka. Ay, nalit lagi ko kay nagbaktas pamanggug ko pa do. Manday na karang pag ano, nalit man ka. Nalit lagi ko nang usyang kay unsaon ladyo pa mag-amo nagbaktas pa man kog pila ka kilometro. Mao pagadyo ko kang aris injo ng usyang. Anindot man dai ko kag mga bay ng usyang no kay anindot tag kortina. Uy, hala. Murag naaman gi naaman siguro bagyo no kay murag tugnaw naman kay naamay sige gulbo-ulbo. Dali lamang ko kay injo na ana mo abot ang bagyo. Kay na Ato karampag, unsa ato nimo? Ay, ninganhi ko ng usyang kay kadto bang imong giingon nga trabaho katong nakita ka sa eskwelahan? Di ba imo kong giingnan nga pwede ko may trabaho? Karon nakadesider na ko nga magtrabaho ko nimo. To, wala ka manihawa kang trabahante. Unya nalag muhawa kay ikaw papulihon ako. Hala unsaon man ni naho ng usyang. Uy, nga gikinahanglan ra ba gadto na og trabaho? Unsa naglaom ra ba gadto to si Tado nga makatrabaho ko nimo? Unsa naman kay ang trabaho ron? Kana pakuan na lamang kog bisag unsay trabaho nang di kay gikinahanglan gadto na ho ang trabaho ron kay aron makadapog kog kuan ba kwarta kay ipalit na mo og bugas si Tado. Oh, baka rampag. Pero nana man gyud ka dire. Ani na lang. Pagputput na lang og libanganan sa baboy kay ang among baboy sige kaigit didto. Kinahanglan to na mo ma safety ba. Ah, sige, sige, sige. Ah, sige, sige, sige. Daghan salamat ng usyang kay makatrabaho gyud ko. Nya, pagkahuman nimo, aray lang sa kuha kay tagahan ta ka sa imong sweldo. Ah, sige. Asa man dapat agi mong kutkutanag ta eh. Na Dali uno na kay kauan na ra ba? Dali uno na kay mo na. No, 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 no. Bahalag. Bahalag bugat na nga trabaho. Basta ang importante, makakwarta ko. Okay. Duron, mga ang adyo-adyo ning isang kagbangag. Sige. Sakto na ni. Ano ko? Ako. Tara na. Dali dali sulod, dali. Nang siya mo man akong trabaho. Ha? Ako katong ako katong giadyo maadyo. Ah, sige. Ang gibuhat akong sa bangag. Oh, sige. Nya, dere mo sweldo. Ha? Ha? Pagka na ko ba ni? Usa ka libog sa timil. Sige. Nagsumang karampag. Uy, No, no. karampag. Uy. Naunsa man ka nga? Naunsa naman inuong ka? Bakit? Oh, uy. Eh, tubig. Oh, dali inom tubig. Uy. Uy, nabasa naman inuong ka. Nang siyam. Dili ko katuo sa akong nakita. Ang salamat ka Diyos. Nya, nagdala man kag bag. Di ako'y bugas dire. Ako na lang nang ihatag sa imo. Sa nang balde ho, imo na na. Unsa man ni? Bugas. Dala na sa inyo aron na ako'y Aron ka mabugas. na ko.